Anyway, mayong adlaw dahil sa tong tanan. So karon day is na nag-PM nako nga mangayo sila tabang financially ug na say nag-PM nako nga magpatabang sila para ma-monetize sila sa ads on reels or sa long form video. Ang uban sad gusto magpatabang nako nga lagi managhan daw ang ilang followers. Mo nang for today's video day is ako anang tubagon ang inyong mga question. Og sa mga nag-comment og sa mga nag-PM di ay so dili ta mo maisa-isa no kay lagi ang uban mag mga PM ninyo or inyong mga comment is nangatabon-tabunan na ba. So diri ta mag-una day sa nangaytabang nako nga lagi gusto niya managhan ang ihang followers. So kani maura jud ni ang akong ika-advise no sa katong atat kayo nga managhan dayon ang ilang followers. So sayon ra jud kana siya buhaton day para managhan ang iyong followers. Ang buhaton lang jud ninyo ana is mag-upload mo og video nga naay unod, mag-upload mo video ba nga kana bitaw na asalay makuhang idea nga gikan diha sa inyo ha. Kay once gani ang tawo magtan-aw sa imong content or magtan-aw sa imong video dayon na asalay makat-unan diha sa imong pagbuhat og content, so day automatic yun na sila nga mo follow na sila sa imuha. Ug ayaw sad mo ka stress dayon nga dili dayon na musaka ang inyong followers kay siguro nagkulang kag effort pagbuhat og content then ang mga tawo is wala sila nakatunan sa imuhang gibuhat nga content mo nang dili yun na sila basta-basta mo follow sa imuha. Ug sa langay tabang dayon ako para managhan ang iyang followers, so mora jud na akong kaistorya sa imuha dong. So dili jud ako pwede pugson ang akong followers nga mo follow sa imuha. Ang ako lang matabang ani is pag-promote lang sa inyong mga page or pag-promote lang sa inyong Facebook or pag-shoutout sa inyong mga Facebook page or sa inyong Facebook profile. Kay lagi man dili sad ko sikat nga content creator og dili sad pug ko daghan og followers sa karon. Og next day ay nga question no is about atong gusto ma-monetize sa ads on reels or sa long form video. Kung gusto ka nga ma-monetize ka sa ads on reels, so pag-upload og video sa isa ka adlaw katulo then imuha mismo ang video walay music nga gigamit. Dapat original or authentic video ang imong i-upload sa imong ads on reels. Ayaw paggamit og mga music nga maka-copyright ka or magka-violation ka diha ni Meta. So pwede ka mag-upload basta imuha mismo na nga video ang imong gi-upload kay isa ka bulan or duha ka bulan pwede na ka ma-monetize ana. Basta magsige lang jud kag upload sa imong long form video og sa imong reels adlaw-adlaw so na jud chance nga ma-monetize jud ka ana. Og dili ko pwede makatabang ninyo ana pag abot sa monetize sa inyong ads on reels or sa inyong long form video kay inyohan na ng diskarte og unsaon yung pagbuhat ng inyong content para makakuha mo og daghang viewers. Og sunod ay nga pangutanan no katong mga tabang nako financially. So karon day is dili pa jud ko katabang ninyo sa inyong mga problema sa inyong financial. Kay kung makatabang manggali ko sa inyo ha pero ginagmay ra jud nga amount ang akong mahatag sa inyo ha karon. Kay lagi man dili pa sad ko dako og sweldo dire sa ko ang Facebook. Mo nang sa karon dili pa jud ko katabang sa inyo sa inyong financially nga gusto ninyong pangayoon sa kuha. Kay lagi man mga inday og dudong no is gamay pa jud ko og sahod dire sa ko ang Facebook og bag-o pasad ko nakasweldo dire. Dayon dili po ko sikat nga content creator nga daghan og views, daghan og kita, daghang earnings mo nang dili pa jud ko katabang ana. Mo nang mga jud ko pasaylo sa mga nangayo og tabang nako. Mo nang mag-ampo ta sa Ginoo nga daghan tag earnings, daghan ta og kita kay para pud matabangan ta mo ba. Og mora sa ito ako ika-istorya no og mora sa to ako ikatubag sa inyong mga pangutanan nako og inahay hope nga makasabot sad mo nako ba nga maura jud na ako ang kakayahan nga akong ihatag or itabang nako sa inyo ha. Og diri na day ko mag-end no og mora sa to ako i-share sa inyo for today's video. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo oy.